Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Amat sa Diyos, sa dili pamuling ko mga igsoon, naman ho'y magkatapat, nga malipayon ka ba? Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ganang gipangutanan nato mga igsoon kung malipayon ka ba? Kay sometimes, sulod sa simbahan, walay pagbati sa pagkalipay. Isa na karon ako nakita nga malipayon kayo mga igsoon. Na may malipayon pero dili kayo. May maayo, malipayon nga kanang kayo o dili kayo malipayon? Hallelujah. So, sa ni anak mga igsoon ang atong igsoon, Brother Angel. Malipayon na yung ka-brother. Kita na kasi mo niwa. Amen. Salamat sa itong Ginoo. Sister Naomi J. Praise God. Kini mga igsoon ko nga hatag sa Ginoo. Gasa sa Diyos. Kanang makapatong yutag panalangin nga anak mga igsoon. Praise God. Dito kini kanang anak. Kanang makaanak na makabato nagliwat mga igsoon. Praise God. Salamat sa itong Ginoo anak. Simpi ang pagpanganak. No? Na po yung plano, anak. Pataka mga igsoon ko. Si pangalan, si Jacob, no? 12 tribes of Israel. Produce ka mo kayo yung imo pangalan, ba? Kaliwat. Kaya sa Bible, ang mga igsoon ni Jacob, 12 na silang kabuok mga igsoon. Nahimo na silang kanang itawag ng Israel. Praise God, mga kaliwatan ni Jacob. Tanang may praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So salamat sa itong Ginoo anak mga kaigsuunan ko. Ay ang kaliwatan mga kaigsuunan. Praise God samtang niya patas kalibutan magkadaghan o malipayon ta nga tagaan pa sa Ginoo ni anak. Kay kanang atong kaliwatan, kanang atong mga anak maunay gitawag sa Ginoo nga panalangin. Ang magabaton og anak mga igsuon, maunay panalangin nga tinuod. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa atong Ginoo anak ni anak. Sa kalampusan sa mao pag-deliver mga kaigsuonan. Praise God. So moadto ta mga kaigsuonan sa mga pulong sa Dios. Ako nang inaot nga ang mga kaigsuonan kanatong tanan o sa mga kaigsuonan nato, praise God, mga higala nato na karon sa live streaming. Praise God, ang Dios magapanalangin. Bisan pa man sa mga pulong sa Diyos, mga dangat ka na to, mag-aabot ka na to, mga kaigsuunan, ako nagtuo, magkiling pulong sa Diyos. Praise God, dili, mga igsuon mo, abot ka na to, na walay kapuskanan. Ang pulong sa Diyos, nagtuo ko, magkiling mga igsuon ko, sa kong kasing-kasing, dako kayo kini, o mao kini ang atong gikinahanglan. Dako kayo kini, mga igsuon ko, butang na mahitabo sa kong kinabuhi, sa diha na makaabot ka nato ang pulong sa Diyos. Huwag ko na to, kanunay na to mga igsuon ko, ginahwaling, ginatudlo, nga kung wala ang pulong sa Diyos, kanato mga igsuon, mahimo, mawala tayo giya sa kinabuhi. Ang botang ipasabot giya sa kinabuhi, mao ang pagkinabuhi ng Diyos nun. Pagkinabuhi ng pagpangalagad sa atong Ginoo. Kristohanong kinabuhi. Dili ka pwede mahimong Kristohanon kung wala ka nagasubay sa kalagdaan sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo'y atong agianan, mo'y atong dalan. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang atong Ginoo mga igsuon ko nga kining pulong niya mao'y atong suga sa atong agianan. O gideklarar niya mga kaigsuonan nga ang dalan pod nga dapat subayon nato gawas nga naay kahayag nga mao mga igsuon ko ang pulong sa Dios. Gideklarar usab sa atong Ginoo sa New Testament nga matud pa niya, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except by me. So kung mag-ismut ang dalan nga kay subayon sa tao, mao ang atong Ginoo. Siya mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaabot sa karian sa Dios kung dili ta musubay anang dalana mga igsoon. Amen. Pagpaka nato musubay atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Usa ka maayong butang sa kinabuhi sa tao nga kanunay natong madunggan ang pulong sa Dios. Amen. Hallelujah.
Ayaw gyud og kasawa sa pulong sa Dios. Huwag kang magsawa sa salita ng Panginoon. Everybody say amen. Amen. Sana sa Bisaya ng sawa. Di mapula. Ayaw pagkapuol. Ayaw pagkapula sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao ang atong kinabuhi. Uspuna ko ang pulong sa Dios mao ang atong kinabuhi. Amen. Usa every time nga maminaw ta sa pulong sa Dios mao na atong gininhawa. Dili ka makabaton og kusog, dili ka makabaton mga igsoon kong revival, kung dili ka makadungog sa pulong sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios igsoon ko. Kusog ka pagpalakpak. Tumalahon ko kamo mga igsoon ko sa mensahe ni taknaas kabuntagon. Glory to God. Living with the end. Everybody say living with the end. Living with the end. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Ang Biblia nga itong gibasa karon mga igsoon, naghisgot ni mahitungod sa kinabuhi ni Abraham o ni Lot nga iyang pag-umangkon. O dito niya nang dapita mga igsoon sa kabukiran. Gipanalanginan si Abraham o si Lot sa atong Ginoo. Kini nga bersikulo, kini nga pagtulunan, bisan asa dahil ang dapitag nagsunod tas kababuton sa Dios, panalanginan ta sa Dios. Amen. Ang tao hilig kay mopili og lugar. Ang tao hilig kay mangita og dapit. Nga diin maguna-una sila nga diyan ang dapita, panalanginan sila sa Dios. Amen. Amen. Pero kadaghanang mga tao mopili mga igsoon. Pilion nila kanang haom sa ilang pagbati. Dili haom sa pagbati sa Dios. Sa tanang nakadungog sa mensahe karon, igsuon ko kung papilion pagdapit, pilion nato kanang dili haom-haom sa atong kaugalingon, pilion nato ang dapit nga kana mao'y kabubuton sa Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pwede ba palakpakan nato kusog ang atong Ginoo mga igsoon? Tanan ba yung amen? Amen. Tanawa ang Biblia nga atong gibasa na mila mo niya tanan? Salamat sa Dios. Ingon ang Biblia, dili ba ang tibok yuta na sa tubangan mo. Bumulag ka sa imong kaugalingon. Ako nang aliupo kanimo gikan kanako. Ingon si Abraham, kung moadto ka sa wala, nan ako moadto sa tuo. Kasi ingon ni Abraham, Ato ka sa wala. Ato ka sa wala. kasi ingon ni Abraham, Ato ka sa wala. kasi ingon ni Abraham. Oy. Hallelujah. Ingon si Abraham kang Lot. Lot pili, asa ka? Ang kanindot ang aling kinabuhi na to, kay wala kita kabutis, Ginoo no? Everybody say praise the Lord. Oh, wala yung nindot sa kinabuhi sa tao, kay ang tao ang ibuti sa Diyos. Amen. Papilion ka sa Ginoo. Kini nga verse mga igsoon, pwede na to ihambing, pwede na to mga igsoon, mahimo na to nga example. Nga bisan diyas pagpangalagad nato sa Dios, gipapili ta sa Dios. Asa kang dapita. Sa pagpangalagad nato sa Ginoo, asa kang dapita. Sa imong kaugalingon, asa man unsa man ang imong pilion. Kay suginlan ko kamo nining taknaas kabuntagon mga igsoon, ang atong pagpili mao'y destinasyon sa atong kinabuhi. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Mao na atong destino kung unsay atong gipili. Dito ta mo pasabot mo abot. Dito ta makaplagan, dito ta makitaan sa dapit nga atong gipili. Amen. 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 Kapitaw ng mga young people. Kung ilang
lang yun. Di, undang eskwela. Diba? Hindi sila butian na. Magsigig tudlong ginikanan, ngayon sa taong uyab-uyab. Dalay di mga people kay ang mga young people, bisa kung sa usupis ginikanan, usupak yun. No? Ayaw sa mong uyab-uyab ha, kay para makahuman mo sa inyong eskwela. Tumagon na ginikanan nga, mag-uyab-uyab ko ba, kay inspiration man ako na ganahan ko eskwela, basta na-uyab sa eskwelahan. Magsupak yun. Na, ginikanan, way mahimo. Tanan mo yung way mahimo. Kay, mas maayo pa ko nung magbantay ka sturil sa baka kay sa kalibo ka buok. Kay mabantayan pa nimo. Nung kasi mga anak magsupak nimo. Di yun, mabantayan. Na, pirti na atong mga anak, mabantayanan kayo mga grabe, kaya na sila ka bright. Mangitag pamaagi. Dili kahuntag pamaagi, lipaton ang ginikanan. Lagi. Sa ako nang ginakaingon, basta estudyante, basta gusto na gani, makakatawa ta kay para makalaag lang, makalakaw lang, makaadto lang sa mga iyang mga kabarkada. Kanya para magustuhan ang gusto, dagang kay mga pasumangin, unya kay ginikanan lagi kay murag manadara man pod. Asa man ka na? Project lagi ma. Asa man dapat ka mag-project? Dito ma, mag-research ko. Tagayan ko niya og pagkuhan, wifi. Di ba? Ato pong masabtan, ato pong klaro mga igsuon nga, napoy mga anak nato nga. Ilaron lagi ginikanan lagi, ilaron na. Para matagaan lang yun. Tagay kong 50 ma, kaya namin project. Siyempre, ginikanan, nangutan na, saan man nga project? Anak po na yung anak nga, kuha lang among project ron ba, kanang noun o pronoun. Mapalit kong noun. Basta nag-uuyas ginikanan. Yung ginikanan ng grado, wala pong ginikanan. Mahal-mahal din ang noun ha? Anong 50 mong yun ang noun? Hatag 50. Ang inahanap ka mahal, mayroon lang po nga. Basi natin ito lang nyo ng nauna, dito kay Mahangiyora. Sige, dito ko pinanuro nyo palit og naon. Pagkapot na yung kwarta, hurot, mga igsuon ko niya sa Facebook, ay larunon lagi ko sa'yo, larunon mang ginikanan, sunod na po na adlaw. Nanapoy project ma! Saan naman po na? Adjective na po ba? Pastilan. Kanya, parehar na kamahal sa naon. Pastilan ginikanan, luya. Mahal-mahal para maning adjective ba? Ay! Pila mo na ng adjective, isa kang gatos. Kaya mahal-mahal pa pulos naon. Ang ginikanan mga igsuon ko, pastilan, ginailan sa mga estudyante nga may klaro. Diba si praise the Lord? Praise the Lord. Isgutan na ito mga igsuon, kini bang atong pagpili, tanamin ng pagpili. Pagpili. Kung nag-iignan ni Abraham si Lot, pagpili Lot. Asa man ka. Kung diri ka sa wala, unang gilitok niya mga igsuon ko. Praise the Lord. Unang gilitok unang gilitok ni Abraham, matod pa niya. Bumulag ka sa akong kaugalingon, mga liupo ako kanimo, gikan ka nako. Kung ikaw mo adto sa wala, nan mo adto ako sa tuo. Tanamingon mo adto sa tuo. Adto sa tuo. Kung ikaw mo adto sa wala, ikon si Abraham, mo adto ko sa tuo. Ignay mo katapat nga, kining tao may libog. Kining tao may libog. Mo ning tao may libog. Kung pasabot, way samok na utok. Di naman pa mga tao samukan o pamutok. Everybody say amen. Amen. Ang mga tao samukan o pamutok, ang dugay ni mo pasakton. Isa kung saan ni mong istorya, ang uban mo, oo lang, pero waan yun, kasabot. Pero anong versikulo ha, si Abraham nagpamatoon ng pirting yung dalian mo kasabot. Dali kayo ang
Ang bana di pud kasabot dali. Maingon usab ang bana. Istorya sa asawa, perting lugaya pasabton. Hello. Una ang balay, perting kay ni perting yagawa kayo puyan ka naman. Dugay kayo magkasinabot. May palisian, Marjo tingali yung silingan. Nagkasinabot og dali, dali man naduhang ilang anak. Dumagan pa sila na ba? Dali kayo. Suon ko. Ang pinakalindog diyas balay bitaw, kanang dali ta magkasinabot. Kanang dali di mo masabtan unsay gusto nako. Kanang dali po di mo masabtan unsay gusto di mo dali na masabtan. Kay kung dili ta magkasinabot, magkagulian ang sunod sa panimalay. Lakpakan nato ang pulo sa Diyos. Diha sa pagpangalagad sa Diyos, gikinahanglan ra magyud nga dali ta makasabot. Maghisgot ta mga igsoon ko sa pagsimba, maghisgot sa pagpangalagad. Dapat makasabot ta ni ana nga naman kung unsa may mga butang nga dapat natong tukyo para masabtan nato. Kini unang-una ang pagpangalagad sa Dios. Dapat dali nato ni masabtan mga igsoon. Hello. Amen. Lutas, asa ka na pa'y mapili. Kaya ang istorya ni Or, tungod sa kadaghan nilang panalangin, nagkaguli ang ilang balay. Ay, igsuon ko, higala ko. Dili lang tadi ayang kapitos magkagubot ang pamilya. Dili lang di ayang kapupleo, may makahatag o kagubot sa balay. Pati di ay magkadaghan pong kwarta, magkagubot gyapon. Pero pangutan unta mo asa magdidalian ay dugay maulian kini kagubot tanang nay kwarta wa. Oy, pangutan unta mo ba kana magkagubot ng balay ba? Pareha ra man kuno ni gubot di ay. Ani basa na to kanang magbulag sila. Kanang magbulag sila ni Abraham ug ni Lot tungod sa panalangin. Wala sila magbulag tungod sa ilang kapobre. Oh, dapat madunggan ug pasabtan nato nga. Pero asa man ani ang panagbulag, ang kawadon ug ang kadagaya. Daghang kay kwarta magbulag. Wa po'y kwarta magbulag. Pariharan ni ay. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pero sukinlan ko kamo, kadagaya man, kawadon man, praise God. Importante sa panagtiayon, managkasinabot, dili magbulag, mag-uban sa hirap at ginawa. Amen. Wantan lang gining uban sa abroad ay. Wantan na lang gid upiya tungod sa kawadon. Pero kanunay gid sa mga abroad ako niingon nga, mag-abroad gani mo, imo ara na ninyo og kuan kana sana. Dili na mo balik-balik ba? Pundo, isa-isa, sige. Tingog yun. Pag-human, dili na yun. Ay, dili man, mahita mo, kaya nag-approve itong paanan na, gamay bigil kalisod, at pali na kalisod na yun. Di ba? Tingog yun. Kini, kila may atong 1 goal, 1 million. Business na to. O sige, kana. Paningkamutan nga mahit na, makuha ng 1 million. Ay, nag-approve. Kaya problema na pagkulas abroad kay ang mentality abroad naman rin na una tanan. Ay, kaproblema, mahal mo tayo matino mo. Pabitaw, batan mo pabitaw, maka-abroad pa. Na sige, nagbalik-balik. May ka-advise na ito, mga igsuon ko, mga broadband ka na. Kaisa na ba? O, tingog pa yun. Yung pag-uli, negosyo na na yun. O, di ka ba mo, ba na mo sa imong banag asawa? Sa imong banag, sa imong asawa. Sa imong mga anak. Hindi nga po kayo nilayo ka kayo eh. Okay, resmin mo si Jai Jai, kaya araw mas karaka. Kanang gawa sa Diyos karaga, mga ito naglaing planeta, planeta. Mga ito naglaing lugar, laing kalibutan, laing kalibutan. Laing nasod. Kurang, diligid kayo mga igsoon ko kung sa imong pagbati. Muna nga,
kalisod, dili ka basihan ang kadagaya, kwartahan. Kay kining nahitabo kang sulo sa kang Abraham ug kang Lot, ang ilang panagbulag mga igsoon, nahitabo panahon sa ilang kadagaya. Grabe na kadaghan kwarta, grabe na kadaghan panalangin. Sa magbulag ta. Pero nindot ani kabutang mga igsoon. Matod pa sa pagumangkon, mupili ko sa wala. Diha ka sa tuo. Kung mupili ko sa tuo, diha ka sa wala. Kaya matod pa ni Abraham, kung asa ang imong pilion, kung sa wala ka, diri ko. Kung sa tuo ka, diri ko. Walay libog si Abraham. Praise the Lord. Palakpakan na to ang ating Diyos. Kasi diya nakita mga igsoon ko ni Lot nga ang tibuok kapatagan sa Jordan, nindot kayong puyan, natubigan pagmaayo. Sa wala pa naglaga sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora. Dihasta naman sa Ginoo sama sa yuta sa Egypt. Sa pag-abot sa Sur. Ug gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok kapatagan sa Jordan. Og mipanaw sa Lot sa silot sa silangan. Og nagbulag sila sa usa. Tanan may mo amen. Amen. Og si Abraham mipuyo sa yuta sa Kanaan. Og si Lot mipuyo sa lungsod sa kapatagan. Og ipatindog niya ang iyang balong-balong paingon sa Sodoma. Okay? Pagpaminda ni Lot, wala pa yun siya dito sa Sodoma. Gipaatubang pa lang niya dito sa Sodoma ang iyang pinuyanan. Ang iyang giatubang ba dito? So, ang iyang balay, kada gawas niya, everybody say amen? Amen. Kada adlaw, iyang masudong ang gabibo. Kaya iya magipatubang dito. Pag mugawas sa siyang balay, makita niya ang binuhatan sa mga tao, ang gabibo sa mga tao, ang gihimo sa mga tao, maulpi maminteng makitaan ni Lot o sa iyang mga anak. Amen. Iyang ipahimutang pagbayo. Ang iyang balay, matod pas Biblia, atupang radyon sa Sodoma. Kung magbalay ta, nagbalay na ba mo? Di ba mabili ta, na ito yung atubang? Di ba? Diri na ko yung atubang. Ano ba, diri? Ako ba, maglibong ka? Di ako nag atubang. Magbuot ka, di ka na imo. Ako manang bay. Muna'y gusto na ko atubangan, kakahuyan. Di ba? Sino nagbalay? Ang iyang ipatubang niyang balay sa Sodoma o Gomora. O matod pa sa Biblia mga igsoon, apan ang mga tao sa Sodoma, mga dautan ug mga makasasala. Amen. So buti pasabot kay gipaatubang man niya iyang balay sa Sodoma at Gomora. Ang kanunay niyang makitaan ang mga binuhatan sa mga taga Sodoma o Gomora. Timanan na to si Lot, dili taga Sodoma. Timanan na to si Lot, dili taga Sodoma at Gomora sila. Siya ang nagpili nga moabot dito sa Sodoma at Gomora. Everybody say amen. Amen. O diyan ang dapita mga igsoon, matod pas 13, ang mga tao, mga dautan o mga makasasala. Dili lang basta-basta. Matod pas Biblia, gawas na dautan makasasala, hilabihan pa yun. May dautan pero dili kayo. Amen? Amen. Mga ginagmay lang mga pagkadautan. Pero kining Sodoma at Gomora, unsay gisulti sa Biblia? Hilabihan ka mga dautan. Grabe. Hindi mo katapat. Grabe. Grabe. Grabe kadautan. Hilabihan sila kadautan ug makasasala. Mga kaya ang balay ni Lot, nagbiktima dito, nagatubang. Pero hindi niya makitaan. O mga igsoon,
Kining bersikuloha na atong gibasa karon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Wala na silot na kapamalandong og maayo nga nag-anam na siyang kaduol sa dili maayo nga kahimtanan. Kining tao mga igsoon nga kanunay makit-an ang dautan o dito ra kanunay iyang pagpamalandong sa mga nakita niya nga dili maayo, dili magdugay ang iyang kinabuhi mahimong mapaduol sa kalaglagan mga kaigsoon. Pagkanato ang pagkinabuhi ni Lot, naguna-una siya nga wala na'y hulong ang mga panalangin. Wala na'y undang ang panahon. Kadagaya o wala na'y undang. Mga panalangin, wala na'y undang. Pero wala siya mahibalo nga ang iyang dipuy-an ato na na'y gitagan ang atong Diyos nga atong gamhanan makagagahong mga igsoon. Nanay gitagal. Tungod sa kadautan, nanay gitagal mga kaigsuonan. Si Abraham mga igsoon, gipili niya ang David nga dili siya mailalo mga igsoon ko sa kalaglagan. Palakpakan na to ang Diyos. Living with the end. Kung magpuyo ka, tanan mo yung magpuyo. Magpuyo. Diha sa katapusan. Kung magpuyo ka, pag kinabuhi ka, nga naa kanunay sa katapusan. Buti pasabot. Kini nga butang, kanunay ka nagbantay. Katapusan naman. Mura bag sa boxing? Kita ba mag-boxing? Pag last round na, o sa'y kalainan kaysa ka na pagsugod pa. Nay, kalainan mo na. Ang basketball, o sa'y kalainan sa pagsugod o ganang last na. Kana sa hilig ba basketball, no? Di ba? O sa'y kalainan sa pagsugod, kana pagsugod pa lang. O mag-ho, o ano na, referee, okay, play na. O pagsugod pa lang, o sa'y kalainan kaysa ka ng last na. Di ba sa pagsugod, wala, yan sana kayo. Tawa na. O niya, nagandagan ka mura. Sugod. Pero pag buabot na galing nga, tulo na la'y kulang. Mugim na. Sabot nagduha na lang, mugim na. Ha? Sabot na lang kung isa na lang yun, mugim na. Kumuha ka sa liga, last 2 minutes na. O sa kay buhaton sa mga player? Nakakita ba mo mga player nagkatawa ba? Ha? Nakakita ba ang player nga 1 minute na lang? Oh, palayaran nga po nilang lihok sa pagsubok? Wala. Kaya ang ilang una-una mo kumpiyansa nare, pwede na. Busa, maningkamot ang tanan para mo daw. Asa dapit makita na mo ang tudong pagpaningkamot. Diha nasa katapusan sa oras. Diha na maigsoon ko sa hapit na mahuman ang ilang dula. Sa hapit na mahuman ang ilang sports, diha mo makita. Bisan asa pa, bisan sa boxing pa, inig 12 rounds makita na mo mga igsoon. Pinaspasay na yun. Nakuha ninyo mga people ang point. Kita po nalagad sa Diyos. Ayaw mo na nga dugay pang katapusan. Ayaw pa mo na nga dugay pa mawala ang imong kinabuhi. Living with the end. Adlaw-adlaw, magkinabuhi unta ta, maguna-una ta, ugma basin maunay atong katapusan. Sunod adlaw, basin maunay ang pagpalit sa Ginoo. Living with the end. Oh, magpuyo ka nga kauban nimo ang katapusan. Kay dili ka magkumpiyansa. Maningkamot kag maayo kay hapit na. Mudaog ko ani, maningkamot yung kong mudaog ko ani. Kanang sa dula bitaw, nasa dula.
Sa basketball lang radyo. Ang akong dili kaganahan, imbis kay kita pa yung lamangan, dili pa man kamo. Kana bitaw. Ayay, di man ang lamang, hapit na sila mong game. Kanya, ang nagdula dito ay, nagawa na yung gana ba? Diba? Mga igsuon, imbis kay, dilamangan lang ka, panig kamot na makapapsa ni mong ng lamang ni mo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ayaw, hallelujah! Sa pagpangalagad sa Diyos, naman na yung katapan, hindi sa pagpangalagad sa Diyos. Uyong ka. Sa pagpangalagad sa Diyos. Ruli, uyong ka si Brother Juan, nagabay mo no. Ruli, Brother Ruli atin nyo. Uyong ka si Brother Juan. Uy ko. Ruli, naman no ha. Yung parang ganila, wak ko kita ka na. Uyong ka. Sa pagpangalagad sa Diyos. Oh, ayaw paulahin. Kung ang Biblia nag-isgot, ang naulahin na una, ngano ang ulahin na una, kay makugihon na rin kamot adlaw-adlaw, maunang ang naguna, naulahin, kay nang paluya-luya! Nagkatrabag sitwasyon, na imbis hapit na kang mo daw, napildi ka. Ngano, kumpiyansa ka. Kapila na naitabo na to, magsigig dula sa liga. Di ba? Lamang na kayo. Nagsalig na. Kumpiyansa na kayo. Oy, natingala lang. Pag-abot sa tapos ng oras, napildi. 1 point ang lamang. Kaya nga naman ang kalaban na ning kamot, ang tuan ang takahapit na mo daw ng kumpiyansa. O truwag naman o yung katapan o yuga, ika nga ayaw yung kumpiyansa. Na, pupuk ka. Ayaw lang, hinaya lang. Mataktak ang baga. Oh, ayaw kumpiyansa. Dahil ko na ito ang atong Diyos. Kung magpuyo ka sa durina, nakauban ni mo ang paguna-una, ang katapusan na, maningkamot ka, nga mo daw. Amen? Pero paminaw mo pa ayo. Tanang naminaw kayo, amen? Amen. Tanawa ha, naminaw mo mga people. Dalaga ko nito, naminaw mo mo? Tatay o nanay, naminaw ba? Kabataan, direct tanaw, naminaw mo? Paminaw mayo, matod pa. The great end of life. Everybody say the great end of life. Is not knowledge, but action. Kung ba mahikon nga, ang dakong katapusan sa kinabuhi, dili nang kahibalo. Kung ba, musugot na naman, yes, bahala nagmamatay, basta kayo naabogado ko. Alam mamatay kay doktor mo. Everybody say amen. Amen. Nadilig mga kaigsuonan ko. Kung imatod pa sa Biblia, amatod pa mga igsos mga pagtulunan. Kita nga nangalagad sa Diyos, inigkawala na inikinabuhiya. Everybody say praise the Lord. Dili kay taman ras kay ibalo. Kung dili ang atong mga binuhatan, dili samtang napay kinabuhi, dili lang kay ibalo. Pa action. Amen. Ay mo ikong ka nga, bright man ko. May mga sweet ko sa versikulo 1 gan. Sige daw, 1 gan daw. Sa versikulo 1 gan. Sa versikulo 1 gan. Yung nagkag Juan, Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, shall not want. 1 gan ba? 1 gan. Oh. Bisa pa sweet ko kasta ng versikulo, sister. Brother. Nya, mayroon na ka. Wala ka na si sister lagi kay gitawag siya walking Bible. Balo man ang walking Bible? Ha? Nga ang bisag wala na ka magdag Biblia. Malitok nimo ang tanang suod sa Biblia gitawag og walking Bible. Dagan may mga walking Bible karon ginatawag kay. Siyempre bisag wa ta nagdalag Biblia, malitok man ato ang nas Biblia. Grabe yung diri no. Memorize di ba? Memorize di mo? Pero ang pangutana, ang naadihan na action pa di mo. Ang pangutana ana,
angas Biblia nga imong sige sa ulo, nabuhat ba nato mga igsoon? Palakpakan nato ang ating Diyos. Ang dakong kalampusan mga igsoon sa kinabuhi, sa diya magtapos na ang kinabuhi, dili kahibalo, kung dili buhat. Amen. Sakto man na, kaya di ka matay, labi na maglamay na. Maglamay na. Tanan nga pasultihan may tungkol sa namatay, dili yun ang brightaan eh, oy. Kami tawana, grabe yun eh. Bright yun, wala eh. Kasagaran kay sulti sa nagbitsin, mayon yun nga. Kuhan yun ni siya, butan, yung trabahoan ni Mauni, pinabangon ni siya, wala yung madungo ka, kaya siya tawana, bright kayo eh. Grabe ni mo nito in English. Wala. Ang tanang buhat na maayong lumalito. Mo'y masulti. The great end of life is not knowledge, but action. Palakpakan na to ang Diyos. Tanan may amen. Napailaing mga igsoon. Matod pa, end of life. Decisions should not be made at the end of life. Ang mga desisyon sa katapusan sa kinabuhi, kinahanglan dili himuon sa katapusan na diha sa kinabuhi. Lagay mga tao, adi sila mo desisyon kung na. Maning kasabihan. End of life decision should not be made at the end of life. Ayaw buhat na itong desisyon sa diyan nagtinga na ka. Amen? Amen. Samtang naa pa, samtang baskog pa, desisyon nila. Kaya mo na'y dapat nga buhaton o desisyon, samtang naapatay mahimo, kay dito ni Anang dapit sa kaluya, wala na kay nahimo, alang ni Anak, palakpakan mo. Antaran mo yun, hallelujah. Hallelujah. Mana nga si Abraham o si Lot, nagbulag sila. Si Abraham nagpadayon sa pagkinabuhi, sa pagpangalagad sa Diyos. Samtang mga igsoon ko si Lot, uban siya mga anak, nag-anam o palayo sa Diyos. Kay kining mga tao, kanunay makakita o kalingawan, maguna-una sila nga wala na'y katapusan. Amen? Pero kining mga tao nagpamalandong sa kanunay, maguna-una nga basin ugma matapos na. Magkinabuhi siya mga igsoon ko, nga uyon sa kabubuton sa Diyos. Amen. Oh. May mga tao, alis sila maampo kung mulinog na. May mga tao, alis sila matawag sa Ginoo kung kanang abot ang trahedya. Pero, bisan pa way trahedya, kung naguna-una ka, kabasin mo abot ang trahedya, wala pa na ha. Wala pa trahedya, pero naguna ka. Wala, basin matulog ko, abot o kalit ang buhawi, unya mga lumpag ng bukit. Tay na alitaran matapunan ta. Di ka matulog. Hangtod ka di ka mag-abot. Kuha ninyo. Wala, basin karong gabi mo na matulog ko, maglinog, manliki ang yuta. Boom, kaging balay, madatugan kong patay ko ane. Di ka matulog, hangtod di ka maduol sa Ginoo. Hallelujah. Living with the end. Hala, basin matulog ko. Hallelujah. Basin kubalik ang Ginoo. Di ka matulog, di ka mahigdaan kung di ka mag-ampo. Amen. Pag kinabuhi, uban sa katapusan. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Nadunggan ako ninyo. Pag kinabuhi, brad, uban sa katapusan. Kay dili ka magkumpiyansa sa ako ng ilustrate kaninyo kaganina. Kung ang imong pag kinabuhi, uban kanunay ang katapusan, dili ka magkumpiyansa. Praise the Lord. Patay ko na to ang atong Diyos. Mas maayo mapakyas sa usa ka butang nga sa katapusan mulampos kaysa paglampos sa usa ka butang nga sa katapusan mapakyas. Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Matod pa sa Biblia, mas maayo mapakyas ka sa usa ka butang nga dili pa moabot ang katapusan. Amen. Kaysa napakyas ka na ana ang katapusan. Praise the Dahil Lord. nato ang atong Ginoo mga igsoon. Oo, sa kadagaya ni Lot, sa kadagaya ni Abraham, nagmalampuson mga igsoon hangtod sa katapusan si Abraham. Apan si Lot,
nagpauswago na unta apan napakya siya sa iyang kalampusan nga naman gipilit niya ang dili maayong dapit. Dili orasa mga igsoon ay challenge sa tanan nga niya gam dinhi. Ayaw kumpiyansa sa pagpangalagad. Huna-huna karon katapusan na. Huna-huna kumuabot pa kag ugma nga ang ugma katapusan na. Kinahanglan sa pagkinabuhi uban sa katapusan para niya na makahinuklog ka, para niya na mga kaigsuonan ko makapalatog ka adlaw-adlaw sa mong kinabuhi. Kaya ang imong pagkinabuhi uban ang katapusan. Amen. Shall we sing amen? Pero daghay mga tao, brad, daghay mga tao, sister, nga ilang gunahon na dugay pang mamatay. Ang ilang gunahon na dugay pang pagbalik sa Ginoo. Kumpiyansado kayo ang ilang pagkinabuhi adlaw-adlaw. Nasabtan ba ko ninyo? Amen. Yan na kayong mga tao sa Kristo, ano na bulitok o mga pinulungan pamalikas. Kaya ginao na buhi pa siya. Iyan ginao na adisir ako maginusol kung himatyo na ko. Adisir ako maginusol kung upalik ng Ginoo. Adisir ako maninoon kung naanay mga trahedya sa kinabuhi. Suginlan ko ikaw, wala na gisulti kanus anak mo abot. Ang unang angayan na itong pagabuhaton. Andam ta kanunay, maningkamot ta sa kanunay, magkinabuhi ta kanunay sa kabubuton sa Diyos. Amen. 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 Manindugtang tanan mga igso. Grabe ang kumpiyansa ni Lot. Ipatubang pa niya yung balay dito sa mga taong matod pa sa Biblia, hilapihan kadaotan. Church, nagunahon na si Lot, nga wala na'y katapusan ang iyang dapit nga gipuy-an. Mga igsoon, nakadungog karon. Una-unaan ninyo ang atong dapit nga gipuy-an adunay katapusan. Kinabuhi nimo adunay katapusan. Kinabuhi nato adunay katapusan. Pagpuyo nga uban ang katapusan. Nganong gitudloan mo ani, nganong giwalihan mo ani para dili ta magkumpiyansa. Kaluwasan ang imong tumong dili kalaglagan. Nangalagad tas Ginoo kay atong tumong kaluwasan dili kalaglagan. Unsay kapuslanan sa iyong paghago nga matod pa sa itong gibasa sa Ecclesiastes, napakyas di ay ka pag-abot sa katapusan. Amen? Kung pasabot mo na sa pulo sa Ginoo sa Ecclesiastes chapter 7 verse 8, ibis kay naa na sa boundary, ibis kay naa na mga igsoon ko sa finishing line, napildi ka. Ingon ba ang Ginoo, brother, igsoon ko, manaminaw ka ng Ginoo, pag-abot siyang pagbalik, daghan baya mo singkit sa iya. Daghan kayong mga kaigsuonan ko mutawag sa iya. Pero niya na panahon na, ang Ginoo mo ingon kaniya, wala ko kamo maingon. Ingon ang Ginoo, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Ngano man, kining klase ka mga tao, nangalagad sila Ginoo, pero nagpatuyang sila sa pagbuhat sa dili. Praise God. Hallelujah. Igsoon, higala ko, nga nakadungog karon. Pagpuyo, uban ang katapusan. Adlaw-adlaw. Si David gali, mga igsoon ko, ingon gid na niya ang Ginoo, Lord, teach me. Yes. How? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Ingon Lord. mga kaigsuonan ko si David, tudloy ko Ginoo sa paghihap sa akong katuigan. Ang but pasabot ni David, Lord, kinahanglan mo abot sa nako kahibalo nga dili ko magsalig baskog ko. Dili ko magsalig adunahan ko, tudloy ko Ginoo. Mao ni ang punto sa pagtulon-an karon pag kinabuhi uban sa katapusan para dili ka magsalig, Yes, dili ka hallelujah. magkumpiyansa, pangalagad na matinulungan sa Ginoo, pangalagad mga igsoon ko mapadayon sa Ginoo, kaya nandeklaran ang Biblia mga igsoon ang mulahutay hangtod sa katapusan, mao lang yun ang maluwas. Yes. Amen. Ingon mga igsoon ang Biblia, mas maayo nga mapakyas ang usa ka butang nga sa katapusan mulampos. Yes. Glory. Kaysa paglampos sa kabutang sa katapusan mapakyas na isa. Praise God. Paningkamot! Dalagang taon. Usap! Paningkamot mga igsoon. Kaya ang kinabuhi dili ato, ang adlaw panahon dili ato. Yes. Hallelujah. Siya nga malahutay,
tuigan ang labing kaayo hangtod sa katapusan. Ngit-ngit karon ang imong kinabuhi, pero sa kaunay mga adlaw, nag-andam ang Dios og kahayag alang kayo. Naay mga kapakyasan karon, pero kung padayon ka, maningkamot ka. Ang kangit-ngit sa kinabuhi karon, samtang nagpadayon ka, sa kaulahi ang mga adlaw, sa pag-abot ni alas katapusan, kahayag ang giandam sa Dios alang kayo. Roma 2:7, pagpailog nga pagpadayon sa pagkinabuhi kuyo sa kabubuton sa Diyos. Everybody say amen. Amen. Palakpakan na ito ang atong Diyos ng takla. Magpilit ang mga pangutana sa atong kinabuhi karon. Namalandong batang maayos adlaw-adlaw ang maunay katapusan. Namalandong batas adlaw-adlaw magyatag sa Diyos ka nato. Ato mga malandungan nga kining adlaw maunay katapusan sa atong kinabuhi. Kung abutang na sa imong kinabuhi galang igsuon ko, mga minamahal akong mga kaigsuonan, kung abutang na nimo dili ka magkumpiyansa, makita pa kanimo ang kadasig pagpaluyo sa buluhaton, kadasig sa pagsimba, pagpangalagan nga malipayon nga naman, kay naa sa imong nahuna ang katapusan, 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 dili ka mo undang sa pagpaningkamot. Praise the Lord. Hallelujah! We say amen! Amen. Himayaw na ito ang Diyos. Gusto na paghimaya, pagday. Sige mga igsoon, iyakas dapat sa mga pagday. Ayaw ipatumaw ang imong pagmalay sa kahigayan. Ayaw ipatumaw ang imong pinoyanan. Puntaan sa imong balay sa mga dapit na nagbuhat ng mga lautan. Makalimot ka kung ang imong pagatumaw, pagtanaw, pag-iuban sa mga tao nagbuhat ng lautan, mawala sa imong pagpamalando ang katapusan sa kinabuhi. Mawala ang pagpamalando sa katapusan o kang pagbalik sa atong Ginoo mga kaigsuon. Thank you, God. Hallelujah. He that endureth until the end shall be saved. Shout praise the Lord. Praise Come on, God. simbahan na ito ang Diyos. Hallelujah. Come on, worship Him. Praise. Dahil ko na po ang Diyos. Yes, God. Ikaw ang isipong kalibutan ng pulong sa Ginoo. Samtang pinipas ka bumalik, walay katapusan ang pagmantala, walay katapusan ang pagbabhilyo, walay katapusan ang mga pagtulong at may katudlo sa katawan. Kung sa church, pag tinabuhi, upan sa katapusan. Hallelujah! Apli ang atong altaran mga igsoon ko para sa atong altar kuling. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord. Oh God, bless your name. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Padayon sa mga pagkapo. Padayon sa mga pagkain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige mga igsoon. Kung sino ang iyong pinunyanan, ipahatuman dito sa mga nagbuhat ng kasal. Ipahatuman niya alaw-alaw. Kung sila makita mga igsoon, ikaw sa ilang kasal. Mao ang pagkapagkalautan sa mga tao na nagpuyo sa sulong kumoban. Ikaw ako, kitang tanan ng lagat karon sa Ginoo. Imaw na ito mga igsoon. Tungkol sa mga atugi at tumang adlaw-adlaw na yung kinabuhian. Dili unta niya ang pagbuhat sa mga tautan. Dili unta ang
buhat sa mga dili maayo mga pagkawalan. Kung dili mga soong ko, atong pagkumahan, atong kabalibot, diha na lunay sa mga buhatong sa Diyos, mga pagkain, mga pagsimba, mga pag-apo. Ayaw po tayo mga kalingon sa pagtanaw sa mga kahimayan. Hallelujah! Sili palayon sa mga pag-apo. Hallelujah! Hallelujah! Sige mga igsoon. Hallelujah! Hallelujah! Amen, amen, amen. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah! Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Dahil sa mga pag-ampo, dahil sa mga pagdayo. Yes, yes, yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. I feel the presence of God. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Ang umano niya nagapo nasa ilang lingkuranan maghimkas mga pagpindol. Tayo na po ang atong Ginoo. Hinayaan ko ang Diyos. Palakpakan na po ang atong Ginoo, church. Pagpulooban ang katapusan. Hallelujah! Ayaw kumpiyansa. Pangingkamot mo na isuo. Kaya atong Ginoo magwarning siya. Kaya nauna na naulahin. Kaya naulahin ka na. Yes! Punos mo ang kasalanan mo. Libay ng COVID mo sa pusa namin mo. Awit mo ito kinagtanan. Pinakasan na labon mo. Naayon ko. Tungkol sa pagkakas mo. Nalilipan
Hallelujah, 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 hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Living with the end. Pag kinabuhi, uban sa katapusan. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagkugis, pagpangalagad, paningkamot sa pagpangalagad, na mapadayon. Father God, we thank you so much, Lord God, sa iyong mga pulong, sa iyong presensya, sa iyong taliwala. I pray God, hallelujah, sa iyong magapangalitan na kayo sa unan. Kanamong tanan, magbalon kami Ginoong Diyos ng mga panalangin espirituhan ng gikan sa iyong iglesia. Lahat na po kasi mana, O Diyos, tabangin mo tayo sa kanamong, panalipdi kami sa mga kadautan, palayo kami, Ginoong Diyos, sa mga disgrasya, sa kadalanan, Yes. sa akong panimalay proteksyon ni kami. Ikaw magatabon ka na mo sa mga nili. Dalay ko ni mong alam sa kalampusan karon sa pagsimpa din kami. Imo ang Yes. alam. Hallelujah. So God, be all the glory. In the name of Jesus Christ we pray. Shout amen. Amen. Kaya adlaw na itong tanan, we are dismissed.